Effective pa ba ang dugo ni Kristo Jesus sa paghinlo sa atong mga sala? Daghang mga tawo gaingon nga ang water baptism na mao'y pamaagi sa Dios sa paghinlo sa atong mga sala. Dili na ang dugo ni Kristo Jesus. Ingon nila, human nga si Kristo na banhaw, ang iyahang pamaagi sa paghinlo sa mga sala, mauna ang tubig, ang water baptism. Mabasa nimo kini daw sa Mark chapter 16 verse 16. Ingon pa nila, Pastor, kung ang dugo ni Jesus mao'y makahinlo sa atong sala karon nga panahon, nan hain man ta mokuha og dugo ni Kristo Jesus. Mga igsoon, abi ninyo, ang tubag ni ani, dili mo na kinahanglan nga mokuha og dugo ni Kristo Jesus gikan sa unang panahon o baka gikan ni ining panahon na. Kay matud pa sa Hebrews chapter 10 verse 10, tungod kay gituman ni Hesus Kristo ang buot nga ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausal lamang ug alang sa tanang panahon. Now, si Kristo Jesus nagbuhat sa kababuton sa Dios. Unsay kababuton sa Dios? Mao ang pagtugyan sa iyang lawas, iyang kinabuhi para sa atoa, para bayran ang atong mga sala. Sa dihang gilansan siya sa cross, iyang gihalad iyang kaugalingon diadto ug niagas ang dugo. Ug matud pa, tungod ni adtong halad kita napasaylo sa atong mga sala. Ug ang katsada kay bisan kausa lang kato gihalad nga halad apan epektibo kadto alang sa tanang kapanahunan. Unsay giingon diri sa Hebrews 10:10, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Ang iyahang nga lawas, ang iyahang nga dugo, iyang gihalad dito sa krus kausa lamang. Pero kini alang sa tanang kapanahunan, meaning past, present, future. Bisan layo na kita gikan sa day nga si Kristo Jesus namatay ug nagpaaga sa iyang nga dugo, bisan layo na kita niadto, apan epektibo gyapon katong iyahang dugo para ihinlo sa atong mga sala karon nga panahon. Hebrews 10:12, apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kini nga sakripisyo epektibo hangtod na gayud sa kahangturan. Unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Tan-awan lang kani mga igsoon. Isa lang kahalad pero epektibo na kini hangtod na gayud sa kahangturan. Apil karong 2023, 2024, hangtod 2100 kung maabot pa kita ni ana nga panahon. Busa bitaw si Kristo Jesus milingkod sa tuo nga trono sa Dios, nganuman wala nay halad nga pagabuhaton pa again. Kay humana ang halad nga dako, effective for all time. Dili sa mga pare sama sa unang panahon nga kung maghalad sila, wala sila lingkuranan, nganuman kay dili sila pwede magpahulay, walay bangko sa templo. Kay taga-adlaw sila maghalad, walay rest. Apan si Kristo Jesus, sa diyang human siya maghalad sa iyang usa ka halad, naglingkod siya sa tuo sa Dios. Nganuman, human na iyang trabaho, nagrest na siya. Human na iyang trabaho, kay iyang halad nga isa lamang epektibo hangtod sa kahangturan alang sa tanang panahon. So, kung moingon ka, Pastor, hain man ta magkuha og dugo para ihinlo sa itong mga sala. Ang tubag, dili na. Saligan mo lang katong gibuhat ni Kristo sa cross, katong paghalad niya dito, katong pag-ula niya dito sa dugo. Kung imo nang pagabuhaton, magrepent ka, katong nga dugo, muhinlo na sa imong sala karon nga panahon. Moingon ka mo, Pastor, ngano sigag dugo. Abi niyo mga igsoon, ingon pa sa balaod, Hebrews 9:22, sumala sa balaod, hapit ang tanang butang kahinuan pinaagi sa dugo, ug mapasaylo lamang ang sala kon kini kapaagasan og dugo. Tanang butang hapit kahinluan sa dugo, ug mapasaylo lamang ang sala kung kini kapaagasan og dugo. Meaning walay lain nga way para nga ang sala mapasaylo. Walay lain nga way para nga ang sala mabayran, kung dili mao lamang ang pag-agas sa dugo. Walay lain nga gi-mention nga makahinlo sa ato mga sala, kundi mao lamang ang dugo ni Kristo Jesus. Ginaingon diha, mapasaylo lamang ang sala kung kini kapaagasan og dugo. Bisan pag magrepent kag ka 100, kung walay ni agas nga dugo, ang repentance walay silbi. Busa sa Old Testament, magpaagas sila dugo sa mga karnero, sa mga baka. Ug sa New Testament, nagpaagas og dugo si Kristo Jesus. Sa bisan asa nga testamento, dugo ang kinahanglan para sa kapasayloan na sa sala. Kay matud pa, mapasaylo lamang ang sala kung kini kapaagasan og dugo. So wala gyud idea
sa Old Testament o sa New Testament nga ang tubig magahinlo sa ato ang mga sala. Effective lamang ang repentance kung kini kaapagasan og dugo. Kay niagas naman ang dugo ni Kristo Jesus, if magrepent na ta, then mapasaylo na kita sa ato ang mga sala. Ang pagpaagas og dugo nagpasabot kani og pagbuhis sa kinabuhi. Kamatayon sa kinabuhi. Kung ang Bible nag-ingon nga mapasaylo lamang ang sala kung kini kaapagasan og dugo, ang buti pasabot mapasaylo lamang ang mga sala kung naay mamatay. Kaya ang bayad sa sala kamatayon. Roma 6:23. Mangusog gid ang uban nga pinaagi gayod kuno sa tubig mahinluan ang atong mga sala. Abi ninyo, si Peter nga nagpreach sa Acts chapter 2 verse 38 ug ang Peter nga nagwali sa Acts chapter 10 maora. Sa Acts chapter 10, nagwali si Pedro mahitungod sa kaluwasan ni Kristo Jesus ug sa dihang wala pa gani sila bautismo sa tubig, kini mga tawhana nakabaton na sa balaang espiritu. Nagpasabot kini mga tawhana luwas na, nakabato nagkahinluan sa ilang mga sala, kapasayloan sa ilang mga sala, bisan pa og wala sila nabautismo pa sa tubig. Atong basaw ng Acts chapter 10 verse 44 down to verse 48. Kini nga event nahitabo kini sa balay ni Cornelius o sa kahintil. Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Uy, si Pedro nagwali siya ug naay mga nangamati. Mga hintil kini sila. Ug matod pa, samtang si Pedro nagwali, nagsulti sa pulong sa Ginoo, mikonsad na ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Uy, nagpasabot na kini sila, nakabaton na sa balaang espiritu, nakabaton na sa gasa sa balaang espiritu, nakabaton na sa kaluwasan, nakabaton na sa kapasayloan sa ilang mga sala. Kadili magkakonsaran sa balaang espiritu kung ang imong sala naapa sa imong kasing-kasing, dili ba? So, nikonsad ang balang espiritu kanila, timaan nga sila, giluwas na o gipasaylo na. Verse 45, ang mga magtotoo nga Hudyo nga taga-Jopa nga nagkuyog ni Pedro na tingala nga ang Dios nagbuusab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudyo. Natingala sila. Uy, kitagaan po di gasa sa Holy Spirit kini mga hintil, dili ang Hudyo, kitagaan po di ay. O kitagaan nga naman. Naminaw og nagtuo man sila sa mensahe ni Pedro. 46, kay nadunggan man nila nga ang mga dili Hudyo nagsulti sa lahi nga mga pinulungan ug nagdayig sa Dios. Kay kining mga hintil, dili mga Hudyo, human nga sila makadungog sa balaang pulong ni Pedro. Uy, nikonsad ang balang espiritu kanila ug ang senyalis nga nikonsad gyud ang balang espiritu sa ilaha mao ang ilang speaking in tongues. Nagsulti sila og lahi nga mga pinulungan. Dili man sila makasulti niadto kung wala ang balang espiritong mikonsad kanila. So usa ka sign nga nikonsad naging balang espiritu sa ilaha kay nagsulti sila sa lahi nga pinulungan. Naingon dayon si Pedro sa 47, si Pedro miingon, kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo. Ingon nga kami nakadawat usab. Do na ba kaninyo'y makapugong nga bautismuhan sila pinaagi sa tubig? Uy, ingon ni Pedro, nakadawat na sila sa balang espiritu, sama ka na to. Doon na ba'y makapugong kanila nga bautismuhan sila sa bautismo sa tubig? Uy, so nakadawat una, ay dayon sila bautismuhan sa tubig. Paminaw. Naminaw sila, nagtuo, gikonsaran sa balang espiritu, nakadawat, dayon ay sila bautismuhan sa tubig. Mao na order. 48, busa, misugo siya, nga bautismuhan sila sa ngalan ni Hesukristo. Misugo siya, okay, ato silang bautismuhan sa tubig sa ngalan ni Hesukristo. Ay pa. Pero nakakonsad na daan ang balang espiritu sa verse 44. Ay pa sa verse 48, gibautismuhan sila sa tubig. Sa verse 44, nakonsad ng balang espiritu kanila, nakabaton sila sa kapasayloan sa sala, nakabaton sila sa kaluwasan, nakabaton gani sila sa Holy Spirit. Ang Ginoo mismo konsad sa ilaha. Dayon pagka 48 na aya pa sila gibautismuhan sa tubig. So klaro kaya ni nga verses mga igsuon nga dili requirement ang tubig para nga ikaw konsaran sa balang espiritu. Dili requirement ang bautismo sa tubig para ikaw hinluan sa sala. Dili requirement nga ang bautismo sa tubig nga ikaw tagaan og kalawasan. Kay kung requirement pa, dapat unta ingon ani ang istorya. Gibautismuhan una sila dapat sa tubig, ayha sila gikonsaran sa balang espiritu. Pero lahi ang nahitabo. Naminaw sila, mikonsad na dayon ang balang espiritu kanila, ug ayha pa sila gibautismuhan sa tubig. Kung gusto pa gyud ipasabot ni Pedro
nga ang bautismo sa tubig mao'y pamaagi para hinluan ang atong mga sala. Nganong pag-abot sa Acts chapter 10 verse 44 ngadto sa 48, actual event. Ingon ani man ang order. Preaching. Naminaw dayon ang mga tao. Nitoo, nikonsad na dayon ang Holy Spirit. Ayha pagibautismohan sa verse 48. Acts chapter 10, 48. Diba? Now, nagpasabot kini klaro kayo nga ang bautismo sa tubig dili requirement para nga ikaw tagaan og gasa sa balang espiritu. Tagaan og gasa sa kapasayloan sa mga sala. Tagaan og gasa sa kaluwasan. Once you hear the word, once you have faith sa wali sa Ginoo, sa mensahe sa maayong balita, once you have faith kang Kristo Jesus, ikaw tagaan na sa balang espiritu. Ikaw tagaan na sa kaluwasan. Ikaw tagaan na sa kapasayloan sa imong mga sala. Diba? Ug dayon, after it, ay pa ka magpabautismo sa tubig para ipakita sa public nga ikaw nahiusan na kang Kristo Jesus. Need bang baptism? Yes. Para lang ipakita sa public nga ikaw nahiusan na kang Kristo Jesus sa iyahang kamatayon, sa iyahang paglubong, ug sa iyahang pagkabanhaw. Ang uban mamugos sila nga makaluwas yun daw ang bautismo. Ug dili ka makalangit kung di ka bautismohan. Maimperno ka kung dili ka bautismohan. Naabay verse sa Bible nga maimperno ka kung dili ka bautismohan. Kung atong basa ng Mark 16 verse 16, ang mutuo o magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo, silutan. O, ang pangutana, kinsa ang silutan? Ang silutan mao ang dili mutuo. Wala nag-ingon nga ang dili mutuo ug dili magpabautismo silutan. Ang giingon, ang dili mutuo silutan. Nagpasabot nga kung mapakyas ka sa pagtuo ka Jesus Christ ay pagkasilutan. Pero wala gisulti nga kung mapakyas ka sa pagbabautismo sa tubig, silutan ka. Na ganito example sa tao nga napakyas sa tubig, napakyas sa bautismo sa tubig, apan nakalangit siya. Pastor, na bagod? Naa. Kung basahan mo sa Luke 23, makita nimo na tao diha uban ni Kristo sa cross. Napakyas sa bautismo sa tubig, apan nakabaton siya sa kaluwasan. Kining tawhana naghangyo kang Kristo Jesus ug miingon, Jesus, hinundom mi ako inig-abot sa imong gingharian. Kaniya si Jesus mitubag ug nag-ingon, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban nako. Uy, naanay saad, luwas na kini uban siya kang Kristo Jesus didto sa paraiso. Ngano kay nakita ni Kristo nga kining tawhana nagpakiluoy kanaya, nangayo og kaluoy kanaya, nangayo og paghinumdom, nagtuo kang Kristo Jesus. Naghinulsol gani kini siya kay niingon siya, ayo pag-ingon anak kang Kristo Jesus tungod kay siya walay sala apan kita adunay sala. Ingon niya sa pikas nga robber, pero ingon niya kang Kristo Jesus, hinumdom mi intawon ako kung moadto ka sa imong gingharian. Ang tubag ni Jesus, sa pagkatinuod karong adlaw uban ikaw sa akong paraiso. Uy, kung pamaagi pa ang bautismo sa tubig para ikaw makaadto sa langit, then moingon ta si Kristo, huy, wala ka na bautismo sa tubig. Busa dili ka nako daloon uban sa langit. Apan direct ang giingon ni Kristo Jesus kaniya. Niingon siya, karong adlaw uban ikaw sa akong paraiso. Bisan pag kining tawhana, wala na bautismo sa tubig. Pero nganong iya kining giuban sa langit? Ngano? Kay nakita ni Kristo kining tawhana tinuoray nagtuo. Balikon ko, nagtuo, nagpakiluoy, nangayog kaluoy, nagmakaawa kang Kristo Jesus. Busa gikaawaan, gikaluy-an ni Kristo Jesus. Ang Dios maluloy-on. Gusto ba ka maluwas? Dawata si Kristo, pagpakiluoy kaniya ug ikaw makabaton sa kaluwasan. Tito 3:5, dili tungod sa atong maayong binuhatan diha sa pagkamatarong kita naluwas. Giluwas kita niya tungod sa iyang kaluoy nga ri kanato. Moingon dayon kita nga, pastor, lahi-lahi man gud ang dispensation sa kaluwasan. Sa Old Testament lahi ang pamaagi sa kaluwasan. Sa New Testament lahi pod ang pamaagi sa kaluwasan. Sa time ni Kristo Jesus lahi pod ang pamaagi sa kaluwasan. Mga igsuon, sultian ko kamo, wala nagkalahi ang pamaagi sa kaluwasan sa Old Testament ug sa New Testament. Roma Kapitulo 4. Ug karon unsa may atong ikasulti mahitungod kang Abraham, ang atong ginikanan sumala sa pagkatao. Kini si Abraham usa kini nila amahan sa pagtuo. Niabot si Abraham sa wala pa ang balaod. Kay kung si Abraham nahimo pang matarong tungod sa iyang mga binuhatan, na doon na siya ikapasigarbo,
apan dili atubangan sa Dios. Kay unsa may ginaingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug kadto giisip kaniya nga maoy pagkamatarong. Kung si Abraham gimatarong pa pinaagi sa iyang maayo nga binuhatan, naon ta siya ikapasigad mo? Apan dili atubangan sa Dios. Pero unsa giingon sa kasulatan? Genesis 15:6, si Abraham mituo sa Dios ug kadto giisip kaniya nga maoy pagkamatarong. Mituo siya sa Dios nga tinuod gyud. Mituo siya nga kinasingkasing gayud. Ug tungod kay nakita sa Dios ang iyahang tinuoray nga pagtuo ug kinasingkasing nga pagtuo, gimatarong siya sa Dios. Nagpasabot, acceptable na siya sa Dios dito sa langit tungod kay siya tarong naman sa mata sa Dios. Ang iyang sala gipapha, gi-erase, gipasaylo, gimatarong siya sa Dios. Nagpasabot kaluwasan. Luwas na si Abraham sa dihang siya mituo nga tinuoray sa Dios. So, sa panahon ni Abraham, sa wala pa ang balaod, ang kalawasan mao ang pagtuo. Ang pagkamatarong mao ang pagtuo. Ang paghilo sa sala busa tarong mao ang pagtuo. Sa wala pa ang balaod. Verse 4, karon ngadto sa tawo nga nagabuhat, ang isuhol kaniya dili maisip nga hatag kundi dili ingon nga bayad kaniya. Now, kung ang tao magabuhat siya, maga-follow siya sa mga rules o regulations, mga sugo, ang ihatag kaniya dili isipon nga gasa, kundi dili usa kini ka suhol, kundi dili usa kini siya ka bayad. Now, mangutana ko sa inyo ha, ang kaluwasan ba suhol or gasa? Ang pagkamatarong ba suhol o gasa? No. Ang pagkamatarong, ang kaluwasan, gasa kini sa Dios. Dili kini suhol nga ihatag kanimo kung makatuman na ka sa pila ka mga sugo. Once nga motuo ka nga tinuoray sa Ginoo, ikaw matagaan na sa gasa sa pagkamatarong o sa gasa sa kaluwasan. Verse 6. Sa ingon man usab si David. Kailan man ni David? Sa David na tao siya panahon sa balaod. Si Abraham panahon sa wala pa ang balaod, 10 commandments. Wala pa ang Exodus 20. Si Abraham na. Karon kini si David na tao kini siya under sa law. Si David ba naluwas ba pinaagi sa tubig o dili? Sa ingon niini usab si David nagahisgot sa kalipay niadtong tawo nga sa Dios ginaisipan sa pagkamataro nga gawas sa binuhatan. Tanawa, si David nalipay pag-ayo. Naghisgot siya sa dakong kalipay sa tawo nga daotan pero ginaisipan sa Dios nga siya matarong pinagawas sa iyahang mga binuhatan. No? Mga binuhatan niya way labot dili requirement para ikaw tagaan sa Dios o pagkamatarong. Lipay kayo siya nga naman di gud siya tarong. Daotan gud siya pero tungod kay nagtuo siya sa Ginoo, ginaisip siya sa Ginoo nga matarong. Wala giingon nga tanawon ko imong record, tanawon ko imong binuhatan sa past. Dili. Ang gilantaw sa Ginoo, ang tinuoray nga pagpakiluoy, ang tinuoray nga pagtuo, ang tinuoray nga pagrepent. Ang tawo nga daotan gimatarong tungod kay siya nagtuo man gayud sa Ginoo. Nagina sa Bible? Naba na sa Bible? Wala. Verse 5, ug ngadto sa tawo nga wala magbuhat kun dili nagasalig kaniya, nga mao ang nagamatarong sa dili Dios nun, ang iyang pagtuo pagaisipon nga maoy pagkamatarong niya. Tan-awa ra gud ni. Ug ang tawo nga wala magbuhat, tawo nga wala magbuhat, wala mag-effort. Kay wala man gid siya nag-effort pagbuhat og maayo kundi nag-effort sa Hinuon pagbuhat og daotan. Ug ngadto sa tawo nga wala magbuhat kundi nagsalig kaniya nga mao ang nagmatarong sa dili Dios nun. Uy. Wala siya nagbuhat og maayo sa past. Pero karon kay nagtuo, nagsalig, nagrepent man siya, nagsalig siya sa Dios nga nagmatarong sa dili Dios nun. Ang iyang pagtuo pagaisipon nga maoy pagkamatarong niya. Ang iyang pagtuo mo'y isipon nga pagkamatarong niya. Nga naman, nakita naman sa Dios ang pagtuo. Nakita naman sa Dios ang repentance nga tinuod. Biyaan na niya ang sala sa past. Iyang sundon na ang Ginoo. Karon, ingon ang Ginoo, ako kang isipon nga matarong kay nagtuo ka nga kinasingkasing, kay nagrepent ka nga kinasingkasing. By the way, ang repentance ug ang faith, usa lang gina siya kabutang. Kay once nga ikaw magrepent, kay biyaan nimo imong sala ug ikaw moduol sa Ginoo. Ug man ka na ginabuhat sa tinuoray nga nagtuo sa Ginoo, di na ka magsalig sa imong past nga mao toy makalipay nimo apan ang imong gisaligan mao na ang Dios.
So, wala kay good performance, wala kay good effort sa past, pero ikaw nagrepent, nagtuo sa Ginoo, kanang imuhang pagtuo nga tinuoray, mao ka na hinungdan nga ikaw pag-iisipon sa Ginoo nga matarong na. Verse 6, sa ingon ni usab si David naghisgot sa kalipay ni atong tawo nga sa Dios ginaisipan sa pagkamatarong nga gawas sa mga binuhatan. Verse 7, malipayon sila kinsang mga kalapasan gipasaylon na o kinsang mga kasalanan napapas na. Wow, napapas ilang kalapasan, ilang kasaypanan sa unang panahon tungod kay sila nagtuo nga tinuoray sa Ginoo. Kinsa nag-ingon ani? Si Pablo. Si Pablo na matarong pinaagi sa pagtuo unsa nga panahon? Panahon nga si Kristo Jesus human nagkabanhaw. Human nga si Kristo Jesus tuan na sa langit. Si Pablo na matarong pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa bautismo sa tubig. So, si Abraham panahon nga wala pa ang balaod na matarong pinaagi sa pagtuo. Si David panahon nga naa na ang balaod na matarong pinaagi sa pagtuo. Katong tawo nga naa sa krus, panahon nga napa si Kristo sa kalibutan, giluwas siya, na matarong siya, gidawat siya tungod sa iyang pagtuo, tungod sa iyang pagpakiluoy. Si Pablo, panahon nga si Kristo wala na sa kalibutan, tuwa na sa langit, na matarong siya, pinaagi sa pagtuo, dili sa mga buhat, dili sa bautismo sa tubig. So, sa tanan nga dispensation, sa tanan nga mga panahon, ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo sa ato ang Ginoo. Pagtuo nga tinuoray, pagtuo nga nagaresulta, pagtuo nga mao ang repentance. Mao kini ang tubag. Hain man ta magkuha og dugo. Ang tubag, effective na ang isa ka halad ni Kristo para sa tanang kapanahonan. Salamat sa papaminaw mga igsoon, dalagon ng Ginoo. This is the Truth Bible Program.